Napadaan na og notice to vacate ang tipik sa kapino sa kalibo ka mga informal settler families nga nagpuyo sa kilid sa Butuanon River sa syudad sa Mandaue. Anang report. Sa talaan sa Housing and Urban Development Office Kunhudu, moabot sa 1,074 ka mga informal settler families ang nagpuyo sulod sa 3-meter easement sa Butuanon River nga naglangkob sa kabarangayan sa Tingob, Kasuntingan, Magikay, Tabok, Paknaan, Alang-alang ug Umapad. Apan gipasabot ni Vincent Guy Aquino, project coordinator sa Hudu, nga unahon lang sa dakbayan ang pagpabakwit sa mga mulupyo nga labing apektado kung adunay kusog nga pagbundak sa uwan. Informal settlers occupying sa maong sa 3-meter easement from Kanduman, from Barangay Kanduman down to Paknaan. Usa sa gitutukan karon sa Hudo, matud ni Aquino, ang pagguba sa 127 ka mga panimay sa informal settler families sa Sitio Lubang sa Barangay Kasuntingan nga unang maapektuhan sa pagbaha bisan panahon sa hinay nga pagbundak sa uwan. Sa miaging Setyembre 9, asoy pa ni Aquino nga ang baha miabot sa atop sa mga panimay sa mga nagpuyo sa Sitio Lubang. May mga panimay gani ang nangaguba atul sa pagbaha ug dili na sila makabalik pa pagpuyo sa dapit. In fact, daghan na ang nakuan sa diha na victim po na part of it is na landslide. Second is kuan gyud kining mga but na gyud sa ilang balay ang maong tubig. Sa pagkakaron, gihikay na sa dakbayan sa Mandaue ang 20,000 pesos nga disturbance fee alang sa 127 ka mga illegal settlers. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.